Samantala, nakaharap sa posibleng demolisyon ang kontrobersyal na resort na itinayo sa Chocolate Hill sa Bohol. Ang resort kasi nakatindig pala sa gitna ng mga burol. Sa pula yung mga wag nila naglaig net permit kay isa mo gawin toko bawal magalisod sa may magtuo nga bawal nga ultimo sila nang mulitaman na kayo lang kung tagiya nga opera ni kay naapoy lang mga papel kayo ng lita nga imbis gigamit to nga makatrabaho ang mga tao magkapahinabuhi. Timbasag na kung na magani mo agas ani hinay ito na mag-focus na magina sa basa kay priority magina basa kay ang purpose ana para mo basa. Dire, dili balas ang imuha matamakan. Kung dili, dagmay nga matuglagat. Dara sir ang nabilin nga mga bukog din kay sa ila di ang tradisyon ko sa mga karaang tao og mamatay ka aga sa tong atubangan sa subangan pabor na sila nga kanang pagbakod. Pengon sa ubos, sa kalawom. Depende sa cancer sa dagat, pero ang pinakapanya 4 meters. Sa kadako ning mangrove. Sa area lang na model sa kaniya lang nasakop sa mo ang tourism 172 hectares tumasyaman ilang mga gamitan og si iba so na sila manambal ilang turn over din pero dili kay maura na sir na pag uban nga nagkuan sila kanang ngandoy sila nga human sila sa pagkamaestra nga sa kalina so pero tabangan ni muhatay naglag premisas kung buligan nga makapasar daghan na sir ni balik din kay makapasar. Doon na ni kuan sir ba bisita nga scientist. Ako siyang gipangutana ba kay ang mga kinhason sir ba nabot man sa bukid giant clam ba. Tindakuha di madaog og upat ka tawo. Ako siyang gipangutana ngano man sir nga naa man dadto. Iya po kong basihan og sa mga history sa unang panahon ba panahong Noe ba ning dako kuno ang dagat naghimo kuno arka sinuha niya dugay kuno pila to ka adlaw nga ni dako ang dagat. Posible kuno ang kinhason na abot sa bukid pag ingon pa ni gamay ang dagat wa nakauli kung tinuod po siguro kay tinuod man jud nga tuwa man ang mga kabhan sa kanang saang tuwa man sa kanang bukid. Pinakalibo nga tuig na ang Milabay sukat sa nitang lunob sa tibok kalibutan na nagbugat sa kapanahunan ni Noah. Namihupa human sa pinakabulan nga Milabay ang gituuhang rason sa mga nabilin nga mga temailhan o mga butang sama sa fossilized clamshells nga sa kadagatan na makitaan. Manay ka ng clams nga kuan kanang naa sa bato nagturok duha ni sir. Duha daw ni kabuk daw dagko puro ang isa gikawat. Kay nauso man tong nay mamalit ug iyana bitaw. Asa man pito butang tong gikawat? Dadto ta topikas ingon na ni pagkabutanga gikawat gisilsil na gikawat. Mahal magiginigod. Amo kaniyo kana lagi. Na gi aksyon na bitaw nagdukdok na. Oro pinikamutan nila nga bantayan gini siya nga dili gid mawala ni ma-preserve kay kani nga part di og giaksyonan daw ni kawat daw. Wala man tay igong konkreto nga atong makita sa kiniadman niini. Pero bisan pa man makaingon ta nga kini isa sa mga butang na pwede magpamatuod na kini nga lugar nga atong kitamakan may dakong posibilidad nga kaniadto ang naakini sa ilalom sa kadagatan. Atong nahibalan sa Milabay nga mga panahon na diskubre sa mga arkeologo nga ang maong lugar na himong lubnganan o ritual site kaniadto. Subay sa mga ebidensya nga nakita sa lugar sama sa mga nabili ng mga bukog, mga karaang porma sa lungon nga gigamit na nakita sulod sa mga langob sa lugar o uban pang ebidensya nga nagpakitag pruweba sa mga seremonyas o ritual nga gibuhat isip pagpasidungog sa ilang pamilya nga mibiya kanila. Kang nangutana sir nga ngano man nga ni am diri sa maong lugar ni am jud diri ang mga kaning lungon katong kalabira kay sa ila di ang tradisyon ko sa mga karaang tao og mamatay ka aga sa katong atubangan sa subangan ato kada piti plaster nila kay haron kuno tong ilang panindigan nga doon na nay mga timailhan nga ang mga patay sampiton na sa kintahay sa ato ang kanang makagagahom na to pabor na sila nga kanang pagbakod. Dili na kini bag-o para sa mga nagtuon niini kay sa mga mingagi nga karaang panahon ang mga langob ang isa sa mga lubnganan kaniadto nga gituuhang sagrado nga parte sa lugar para sa uban. So diri makita nato ang na well preserved pagyapon. Tunay may gamay nga pagka problema na sa usa ka lungon kaniadto. Wala na lakwaan na, instead gi-preserve nila butangan nila og
railings diri para dili na mahilabtan. Sa gibutangan po niya napoy nakita tong mga pula nga matod pa gituan nga kamot o dugo ang gamit para pag-paint ani. Nakabalon say meaning ana no. Siguro part na silang orasyon. Ang mga ebidensya nga mga nakita sa masubukog, karanungon ug uban pa nagpamatuod nga ang mga langob sa lugar nahimong sentro sa kultura sa karaang panahon. Ug hangtod karon ang kahulugan ni ini nagpadayon sa mga lokal na nagtan-aw sa mga lugar isip sagrado para kanila ug dapat respetuhon. Busa, ang pagpreserbar nila sa mga lugar gihatagak importansya dili lamang tungod sa iyang natural nga kaanyag apan usab tungod sa iyang bili sa kasaysayan ug kultura. Nata karon diri sa Tigis. Bali falls ni siya nga nag-connect paingon sa dagat. Kasagaran na to makita nga falls diba sa mga bukid. River man na paingon. Diri ang falls pagtagak niya paingon siya sa dagat. Tabang meet salty water. Lain na sab nga lugar atong gibisita tungod sa talagsaon ra nato kini makita ang mismong pagsagol sa tubig tabang paingon sa tubig parat. Dinhi sa Lila, Bohol, makita nato ang usa ka waterfalls nga ang maong tubig niini diretso mismo tagak paingon sa kadagatan nga pila ra ka metro sa kalayon paingon sa baybayon. So kano sir ni open sir? Taw-taw din eh. Bago pa. Pero dugay na gud siya sir. Karon lang ni na ang mga vlogger nga ning ana ni Remoy nag-promote. Dito pa ikasagi Kiligyas. Kami for council murag nakuratan ko mi ba kay wa mi kaandam ba. O mo na nga hinay-hinay gyud. Kay daghan biyang mga requirements kini mag-develop tag ngunani sir. Kay talagsaon biyan ning ngunani nga naipol at ug dagang mili ka lang ba. Nga patungod ka tong falls mura ka gimasad. So diri nga nakataasan ang falls no. Para matawar yapon siya nga mini falls. Para atong tanawon ang dagat. Kung kamo si tagnaw kan eh. Nahinay ka nga dito Maligyas. Dire nga dagat dili balas ang imuhang matamakan. Dili gagmay nga bato sa dagat. Dili pino nga balas, kundi nga bato. Nga kasada pag kayo, sobra kainit, pwede napay kahoy nilang, i-preserve nila nga wala nila putla. Para aron, wala nga kaligo, masilungan sila sa init. Tanan bitaw pong beach sir. Kanang ugwanto ka nindot bas tanan. Pag talagsaon ra kuno ni makita nila. Angay ni mga athletics sama nako. Pag lakaw-lakaw des ato baybayon. Wa pagi entrance. Free of charge pwede ang pag-ani diri. Nga kadagang tao diri karon. May mga nagdala o mga kanya-kanya nilang nga mga pagkaon. Kung diri na sila nag-picnic. Tibuok Bohol nag-brand out mo nang 8 to 5. 8 to 5. Nakita nyo, dami kadagang tao kaya mo di ay. Kaya nang alas 8 pa nagsugod, wala kuryente sa Tibuok Bohol. Na alas 5 pa daw sa hapon balik. Pero ang nakanindot lang ko din ng among dagat sir. Kay dili bitaw yung makalit lang kalawom, may kantel, ritso na ba? Hinay-hinay. Diri nahibalaan nato nga ang maong tinubdan sa tubig naggikan sa mga natural nga bukal nga anaa makita sa unahan nga kabukiran nga mao'y ka-supply sa tibok lungsod sa Lila ug nga sa dugay na nga panahon ginagamit ang maong tubod sa Tigis kaniadto para sa pagpuma sa tingtanom nga panahon isip sentro nila nga panginabuhi sa maong lugar. Mahog po next seasonal. Tungod kay kini nga niya maguni nga sa kini nga diyan sa tubig. Ang purpose gud ana para gini intended gina sa basak o timbasak na magani mo agas ani hinay. Hinay Okay, dito na kay adto na mag-focus na magina sa basak kay priority magina basak kay ang purpose ana para magina basak. Ang tibukang probinsya sa Bohol abunda sa maayong yuta o irigasyon. Hinungdan nga dili lang turismo kundi ang pagkumamaw ang numero 1 tinubdan sa ilang panginabuhi. Ang komunidad nagasalig sa gihikaw nga mga tuburan isip gasa sa kinaiyahan. Kini nga mga bukal mao ang naghatag panubig sa ilang mga kaumahan sama sa mga palay, mais o uban pa nga naghatag pagkaon sa matag pamilya. Pero bisan pa man sa kasagana sa benepisyo nga nagahatag nini, masulayan man sab sa mga dili malikayan nga mga natural na mga katalakman sama sa kataas nga kainit nga panahon o kakulangon sa pagulan sa lugar. Bagyo ug ilabi na sa padayon ng pagtaas sa mga presyo sa mga palitonon tungod sa way klaro nga panggobyerno. Moro man jud siguro ang
papel sa mga mag-uuma para lang mabuhi, makalahutay. Unya nga itong abot sa humay o sa mga root crops o sa mga uwan pang mga produkto, paliton nagbrato. Muna usa nga ang mag-uuma sa Pilipinas, perminting ko anjod, pobre. Imbes mo yung nagpakaon sa mga tao, pobre mag-uuma. Pero sa taliwala niini, ang ilang kusog o paglaom mao gihapon na pagpadayon sa tradisyon sa pag-uma. Usa ka pakigbisog nga nagpadayag sa kalig-on ug pagpaningkamot sa katawan sa buhol. Ug mahitabo magaling na nga sa isa ka tuig ikasalan ta magkuan, di taas ang gutom. Nya inutang pa na imong gi harvest. Lurat gyapon mata. Pareha lang ito, una bang huwaw. Nya, sa may kalaki na mo, gabagyo pag yun. Yung nga na lang may uguan, kaning bot. 5-5. Nasa kahuyan. Wild nga mga kuan ba root crops. Wala naman may lang kapahingnan. Kaya diri kas basa ko, di mo kabasa, kayo ay ulan. Pag abot din pagpakan na yun, lungagon. Pagpakan? Oo, pagpakan kayo. Nakaharap sa posibleng demolisyon ang kontrobersyal na resort na itinayo sa Chocolate Hills sa Bohol. Hawak na rin ng DILG ang listahan ng mga posibleng kasuhan na nagpalusot sa pagpapatayo ng resort. Ang Bohol usa sa mga lugar sa Pilipinas nga ubay-ubay ang mga importante nga bahin sa kiniiyahan nga ginaprotektahan sa atong gobyerno. Isa na ni Ana ang Chocolate Hills na kapin usa ka libo duha ka katus nga bungtod nga makita nato sa mga lungsod sa Carmen, Batuan ug Sagbayan. Ang National Geological Monument na nagsimbolo sa Bohol. Apan ni atong tuig 2024, nahimong kontrobersyal ang Chocolate Hills tungod sa usa ka resort nga gitukod sulod sa protektado nga lugar sa lungsod sa Sagbayan nga nag-ugat sa usa ka social media post nga mikalat nga nakamugna og halo-halo nga makomento gikan sa mga katawan nga supak sa gitukod nga establishmento sa lugar. Hindi pa pinapangalanan. May inisyal na listahan na raw ang DILG na mga maaaring sampahan ng kaso dahil nakalusot ang Captain's Peak. Ug diri wala nato palagpasa ang higayon na mabisita ang lugar human sa duha ka tuig na nga milabay gikan sa pagkasarado. Panginaot nga makadungog ta sa kapikas nga bahin sa ilang rason sa pagtukod sa mga establishmento. Swerte sab nga nakahigayon ta sa pagpakikimamat sa isa sa lumulupyo sa lugar kabahin sa atong tuyo. Diyan lagi magsuod ito nga viral na kasada na ang barangay gipa kutkutan kaya ang kinutkot gamito po sa barangay road. Yung NGO gud mo ay naggamit ng mga pinyerya ilahagod. Sus kay ang pangbawal nga pod kay di kuno lagi pahibaw, di lagi pa kutkutan sa pambi. Mao to nga iabot na si babaw. Pero binta pa to. Diha na po hinsod sunod nga bidyuhan na ko diba. Mao naman to naka viral abot naman to sa siman. Kani siya mo ni yung mga kwanta ni. Sunod. Function hall unta ni. Balaod, tak klaro unta bagay nganong na mo lagi katingadaan lagi namo nganong na approve man nga bawal na jud ay kaha bawal jud di ta pwede kay hindi mo gasto wa ba jud ngayon bayad ng tagiya para ma approvean wa jud nga lagi ngano mga na mailahang tao magulikta man pud magulikta ang Captain's Peak na pud sila magulikta pud ilaha na magaling ibutang dito nga. What naman kailangan? Ilibera na siya. Hanggang taong 2018, na-issuehan daw sila ng approval mula sa DNR Protected Area Management Bureau para sa pagpapatayo ng commercial area. Isa sa gituuhang rason sa mga lumulupyo sa lugar ang hinungdan nga pagpasarado sa resort mahitungod daw sa paglapas nila sa balaod nagitidaan na pagtukod sa bisan unsa nga struktura sulod sa 20 ka metros pagawas gikan sa tiilan sa bungtod. Ug matod pa, wala daw kini gipasabot kanila og husto kaniadto kay gituuhan nila nga ang 20 ka metros pagsugod sa tiilan pasulod sa bungtod. Nungdan nga nakatukod sila og struktura sa kilid ibabaw gamay niini. Lami mo na maka-istorya mi sa mong side di ko lalim. Inoon kung bawal manggali jud di ngano man kisa may mag
supak sa gobyerno o bawal ngayon pero ito bang nahitabo niya ito naluyo sa giha kay pwede mang dako ang gasto niya mag wa man nila ibawal sa primero nga di gini pwede. Dako gini siya nga swimming pool, no? Ang kuwan gini siya. Dili lagi hil tong kuan kito bang congressional meet bitaw nga kuan. Gini siya pambata dito. Tong bata. Tapos ka pa mo. Ano unsa man nang giguba po diya? Unay kuan. Ano man? Unay mag-overnight niya. Ah, okay. Dili ni siya part sa tong Chocolate Hills na Carmen mo to. sa Carmen mo to, no? Mo Carmen to kani sa bayan na ni. Di ang makahibaw nga wa makahibaw sa mong side. Wag laban sa sila atong kuan pero kung maminaw po sila sa mong side. Di man ni kayo kanang pangwarta gis tagiya nga mo yun nga negosyo gyud nga para gyud madato siya di agyarang gusto nga nang makatabang ko siya sa mga tao ba nga lisod kayo. Kaya nagag kami daghan maming na wala jud trabaho palit jud tong kakuan sira niya sira tarong lawa pag sira pa wa kumitrabaho sa mga magtrabaho ng sira man pinalit ang mga kuning ituan ako Ang ipalit ra pud din niya. Problema di pud niya magamit kay di siya katukod. Kanda protected ba ni siya? Kung nga ni pumagi mo palit yung yuta na puro dungkol ratanan ang wa lisod sa may ibutang na kuan eh. wa gyud sa mga pagutang nimo nga kini gikan na magsukot kag 20 Oh. lapas ito di Dito, ka mo yap dito na to. sukot 20 wa jud kay imo sila ko ng 20 metros di labaw na tunga gikan pud to sa wa jud mo nang naglisod ng mga tao ni kay magbahay ka ultimo magkumkob kag CR di na pwede di ka mo kuan sa pambi ultimo galing mga tindahan din niya na buntod ipa kuan ipaguba batuan gali kaon po ko ibayas batuan kay namo yung ipasak dito bugot mo pa yung mga tao so ano man na to unay tindahan na nasa kilid so na kuan hatikan og gamay buntod ipaguba namo ko sa hay kaning tao nga bisag hibaw na tang bawal nga kay labi na wa kayo tang lain di pukul lang suka kayo nga mag dagingot lagi kay way kuyan para namo nga wa jud gamay ra kay nang yuta nay gamay bisag ngentong bawal lang tani di ingon tao nga nyawat lagi po ba sag bawal pero ato ano ko nasa kay mo magtuman ta lagi pa nay kay nakapait kay ang yuta lagi nato wa ya mo di gamit jud ta nang